Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kung kahinumdum pa mo, pila ba ang inyong edad dihang na in love mo? O di ba ka, katong una mong nagkarelasyon? Gani ako, makahinumdum pagyag ko. Bitaw, karong manggumbuntaga mga kapuso, subay gyapon sa love month ang atong hisgutan. Mahitungod gyapon sa relasyon o gugma. Unsa ba ang atong angay mahibalan? Una mo sulod sa relasyon, ingon man sa mga sexual nga aktibidad. Aron palawman kana nga hisgutanan og mapalapdan sabang atong kahibalo atong makauban ang Regional Director sa Commission on Population Region 10 o POPCOM nga si Sir Neil Aldrin Omega. Sir Neil, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV nga makita sa tibuok Mindanao. Kamusta ka karong panahon na? Good morning Sai and sa ato ang mga kapuso viewers and listeners. Kami sa POPCOM okay lang kami. Nagpadayon sa pag-serbisyo sa ato ang mga katawhan. Maay Sir Neil, kay anaa ka sa okay nga kahimtang ingon man ang Commission on Population. Pero sir, karong love month no, biskan asa kamutan-aw umuadto daghan gyud ang naay kapares. Sa kabahin ba sa Commission on Population, unsa ba ang tahas ninyo karong love month? Ang bulan sa February being designated as the love month because we are celebrating Valentine's Day on February 14. Expected yun nga ang mga magtiayon, ang married couples and those with special someone will celebrate the occasion in many ways, sa pagpakita sa ilahang gugma and affection towards that special person. Sa atong mga kabatanunan who will be celebrating this special occasion with their special someone, we are reminding them to commemorate it with a heightened sense of responsibility and discernment. Kung dili usa ka occasion para mugibin sa mga nagkalain-lain nga pressure sa ato ang kinabuhi. Sir Neil, usa sa inyong mga advokasya diya sa POPCOM ang pag-edukar sa katawhan kalabot sa sakto nga pagsulod sa relasyon. Unsa ba ang angay nga mga timan-an sa katawhan una pa man nga makigrelasyon? Ang love, friendship, infatuation, and sexual attraction, these are just many of the feelings nga atong ma-experience during adolescence. And as we establish relationships with others, as part of our developmental task, we need to ask ang atuang kaugalingon, ready na ba ta mo settle with that person? Siya na ba gyud ang atong gusto nga mahimong partner sa atong tibuok kinabuhi? And usually, many adolescents would confuse their feelings towards that person as true love. Feelings like crush, romance, or infatuation are sometimes equated to love. Posible kini because there is difficulty in sorting out kini nga mga feelings. And I'd like to urge ang atong mga kabatanunan to always unahon gyud nila pag-preparar ang ilang kaugalingon before they settle in a kind of relationship. Sir, we cannot deny the fact nga ang magpares nga anaa sa relasyon dili gyud malikayan ang pakighilawas. Gani karong mga panahona, as you've mentioned, nagkabata na ang edad sa mga anaay partner. Unsa ba ang bag-ong lakang o programa sa inyuhang buhatan kalabot sa sex education? Ang ato ang Adolescent Health and Development Program under sa ato ang Philippine Population Management Program nagtinguha gyud nga matabangan ang atong mga kabatanunan para mag-prevent ang intended pregnancies and for them to protect themselves from its negative consequences. Gusto nato nga ma-reduce and prevent ang pregnancies among adolescents, especially among minors, and even mga repeat and multiple pregnancies among adolescent mothers. So ang atong programa is we want our adolescents to be well-informed, empowered, healthy, and responsible adolescents. We do this through improving ang ilang health and nutrition, and as well as ang ilang education, employment, and even ang mga economic conditions, and also ang ilang participation diha sa community development. Sir Neil, isip usap pug kaginikanan on a personal note, unsa ba ang tambag o abiso nimo pirme ngadto sa imong mga anak aron malikay sab sila sa paghimo og kini nga maingon nato nga mga vulnerable o huyang nga desisyon sa kinabuhi?
isip ginikan no aduna gid nang padayon nga pagpahinumdom sa ato ang mga anak no aron na mahilig kay sila sa mga dili maayo nga mga buluhaton. So mo na nga padayon kita nga nagpahinumdom sa ato ang mga kabatanunan sa ato ang anak nga to always see to it nga ilahang pag-eskwela ilahang yung matagaan og prioridad. Again sa mga parents, there is nothing that can guarantee nga always safe ang ato ang mga kabatanunan. It's only the positive parent-child relationship. Daghang salamat sa time ngayong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV, Sir Neil. Og panghinaot namo ang kalampusan sa inyong mga programa diha sa Popcom. Amping mo kanunay. Daghan pong salamat, Sir Cyril. Mga kapuso, chillax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.